Mayang adlaw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Adrian. Sa di pa napusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, love. Twice the fool. Uy, baboy! Wate yung kasan mi to. Ha? O ganit ko magabuhat sa kuha. Uy, lapot! Basta, ikaw ay buhat na yung consignment. Pero, Kailangan wala tao ka na mabuya ka. Kailangan dili eh. Aw. Ano ba? Ano yun? Bato yun? Nagila mo kagilabtan. Umta kong labot nila. Naunsa ka diha, Adrian? Yung naghilak-hilak naman sad ka. Wa ma? Sos! Hilak na sad ka, kigibuli na sa kasi mo mga classmates, no? Oo. Nga, ilapigi kong tawag kong tambok. Ay, pastilan ni mo. Pasagdi lagi na sila. Ugusa pa. Ano bang uhilak magkagtawgon kag tambok na tinuod man sad? Tanawar ko ng lawas ni mo, oh. Ma, Nawata na lang, ngayon anak nagig kahangtod sa hangtod. Bay, kuwangan mi gusa. Kuyog na. Duwa ta basket. na, kapoy ba yoy? Ibaw, biya ka nga. Usara ka adlaw akong day off. Ya. Ako na lang ipahuway eh. Sure ka, ligid ka. Nara bay chicks kong tanaw. Ang rigay sa bato nimo. Migar ako. Misos ni mo. Ay kung atika o gingon anak ba yung istorya bay. Lagi. Sige, para mo to. Makikila-ila to nimo. Ay, salamat kini uban gyud ka. Ako ni si Rod, amigo. Adrian? I know. Nakailan ako naani mo. Actually, ikaw mo akong gianhi. Kay gusto ko makikila-ila ni mo. Kay bisan og sa Facebook na ti ka nakita ano. Ganahanap ako nimo. Binuang. Naibaw ko nga. Way makagusto na ko ro daw eh. Maong ay kong binuangin sa mana. Wa ko magbinuang, Adrian. Huh? Seryoso ko. O karon mo tuo ka, ayaw ko glikay. Pasagdi ko nga ipakita na ako nimo nga wa ko magbinuang o magyaga-yaga lang nimo. Mayo kay pasagdan na din mo sa roda nga manguyab di mo. Ito siya manguyab na ako, God. Kung pasag dito siya, oy. Ako ra, ay napilian na to nga, matripan na to. Dito siya seryoso, oy. Yan! Uy. Ay, deliver fry mo. Deliver? Unsa man na siya? Ug kinsa may nagpadaan na? Ikaw, no? Instead nga magpasalamat ka kaya nagpa-deliver ko og food para nimo, nasuko ka naman hinoon. Kaya dili ko ganahan, ani. Hindi ko ganahan nga, gastuhan ko sa babae, oy. Ruda, ay na lang paghago-hago pa og paggasto-gasto, ha? Kung unsa may trip nimo, undangan na na, oy. Palihog lang. Adrian, manong dili magyud mo tuo nga seryoso ko. Dili pa ba enough nimo nga ako na gid mismo may nanguyab nimo? Nanguyab? Oh, Adrian. Klaro anang nanguyab ko nimo ah. Sugta ko, Adrian. Promise, dili ka magmahay. Basig ikaw may magmahay. Naibaw ko sa akong gibuhat. Og naibaw ko nga dili gyud ko magmahay bisa gamay. Maong sige na, sugtan ako pa. Ruda, Ha? May uyab na ka? Oma, ako niya sang ipalailan nimo. Jesus, ayaw na. Kinahibaw kong magbuwag ra inya gihapon mo. Ma, Nagdahom pagiday ka, ganay babae nga tinuod nga magkagusto ni mo. At anawar ko naglawas ni mo. Uy, magkagusto ang naglawasa. Uy, Adrian. ma. Ayaw pagtuo sa imong mama, Adrian. O pala siya makailan ako mo nang nagtuo siya nga nagbinuang ra ko nimo. Ay, naman sa'y puntos, mama. Base no. Oo. Basig unsa na sinasi mong una ha? Ani na lang. Pero sa man day off. Inig Domingo, nga naman. Kuyog ta sa amo. Ipaila-ila ti ka sa akong mga ginikanan.
Ma, pa. Si Adrian, akong uyab. Uyab? Unsa goy uya broda, ha? Ingon na ni dali ang imong type karon? Unsa man? Gitiunan ka anin, nak? Oy, pagsulti lang, ha? Sakit ta sa ni manulti mo, uy. O kay ngano man? Kung reklamo ka nga tinuod man? Huwag kang mauwaw nga nanguyab ka sa akong anak. Ma, pa. Ayaw na ko mapagingon, anak. Mo pauli na lang ko, Ruda. Adrian. Ikapila na ni panawag ni Ruda na ako pero di ko ganahang mutubag. Naibaw kong nawa siya isa pero nauwaw kayo ko sa gibuhat sa ginikanan. Ay, mas maipagmulit kayo na lang ko ni Ruda. Unsa man ka di ay? Sige ram kagligid ya. Ambot ba nawad ang kuganas tanang butang ba Ay, uy, Uy, nakay expect na bisita bay? uwa man. Kadita, tanaw na kong pinsa na. Adrian. Oh. Naglikay ka ba na ako? Uwa man, O niya. Ganon di makamutubag sa akong mga tawag. O sa akong text. busy ko. Adrian, please. Ayaw na ko kong ingnaan ni God. Kung saan di mong gustong buhaton ako, ha? Ato ba nga ako? Pakigistorya na ako. Adrian, gamay na ni problema sa atong relasyon. Relasyon? Wa na tayo relasyon, Ruda. Unsa? Unsa wa na? Di lang na nato ni padayonon pa. Kita na may nalipayan iba. Yaga-yaga na ang makuha na ko sa mga tao. Ruda, gwapa ka. Anugon kay kung ari ka sa tambok sama na ako paingon. Kay bawa ka nga na anak ka magunahon na? Tungod kay nag-self-pity ka. Oh. Kung love yun ko ni mo, mangita kag paagi nga mawa ang makasamok sa imong nauna. Nga nun dili man ka mag-exercise. Mag-gym para magamay ka. Para dili na kami sigo na una nga yaga-yagaan na kas mga tao. Ruda, Hauban nanti ka, Adrian. Buhato na to ang tanan para magamay ka o mawa na ng imong insecurity sa imong kaugalingon. Dili ko mo surrender ni mo, Adrian. Ruda. Sakit ta sa kulikod, oy. Di na ako mag-gym, babe, oy. Sakit kayo. Si dili good. So good pa lang na, niya mo surrender na ka? Sakit na kayo kung lawas, eh. Ay, Kadiyot sa... Oh, Oh, saan mo nagikuha ni mo? kini oh. Saan na? Omega Painkiller. Atong putangan ng imong likod aron mawa ng sakit nga imong ipamati. Sigurado ka nga makawa na? Sigurado ka ayo. Tanawa lang niya. Sud lang sa 30 seconds ma-okay na nagipamati nimo. Dali. Talikod kay butangan ti ka. Oh. Uy, wow. Kanindot sa feeling sana, good. Syempre. Oy. Kaya naman ni bugnaw init ka sensation. Maong gawas nga mawa gyud ang sakit sa imong likod. Relaxing gid kayo sa feeling. Wa gid kay lusot ini da. Padayon gid ko sa akong pag-gym. Oh. Nagising mo ko kang nagtanaw sa kaugalingon diha, babe. Kuan. Nakita man gud ako ang resulta sa akong pagpaningkamot gud. Ni gamay na gud tuod ko, babe. Og salamat gid kay nimo ha. Kundi patungod nimo, ang tudaron wa gid untay kalainan ang akong lawas. Tinud-anay gid ang imong love diri nako. Oh, babe. Mao ni angay sa usa ka relasyon. Kung unsay problema, sulbaro na to. Dili kay paagi na to buwag. Love ka, Adrian. Og dili ko musugot ka mawa ka nako. I love you too, Rhoda. Love, I thought that I could live without you. Wa ko magdahom nga makakita pa ko og babae nga makadawat nako og bisan unsa pa ko. Siya mo'y tig-motivate nako. Maong dako kay kog pasalamat nga niabot siya sa akong kinabuhi. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pag-agad nga akong tambo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Adrian nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayon di pa nayo. Awit gani kalohan, love. Alright.